Yo, what's up mga ka-pobreng guys? Ngayong hapon Adlaw kalit na ganda ring aircon. So are ko ron diri guys sa amuang branch sa Lapu-Lapu kay buhat ko nga kuan ri welding works guys. Ni mo niya to ang butangan siya kuan wire mesh or kuan kanang mating ngani ba kani tangkal man sigbin eh kung na magamit kay namati ang sigbin. Hey guys, kulangan ang materialis duha ka length nga angle bar kulang may nabilin gamay dito duha ka putol ang nabilin kulangan yun, kulangan so ay makuha sa tunga horizontal o vertical vertical na lang ko nindot yung kwanso ana yung puros ba para likod siya ay ni kuwas mating likod kung nabilin guys sa materialis guys mga na yung kulang ilang materialis so palitaan na nagkuhan house siguro nato mo kay sobra sila dia so manto sa ko sa ako ang ako ni vlog kay mangita man ang engineer ani tanaw man ni ako ni picturean ako so okay guys sa tawo man tag picture kayo mag picture og taglain picture ta dito sa tubo sa parametro sa tubig abang. Gulo yun, nag-welding. Kamu nih akong gitrabaho ko kanya guys. Kani. Walang na ako ni Apex kay aron nang magtaod sa meter mo ni bangag sa ilong mo nang linya so magtiun ta dire sumpay diha kay para kung ang meter nga una layo man kayo mo ni ti butang diha nya pag mapaw na to dito butangan og stopper ang pikas so walang ako Apex kaya pasigasan lang butang ano ba gamiton or sumpay ba dali so muna ikuhan diha masay butang ang kuhan kung dire mayroong gamit siya anak kung dire rapod kanina may ilisan sa o kasat balik ka ng tabon agay kuya ni kutimbang niya doon ba kay timbangan rin guys picturean ha na rin engineer makatod ko nga dito ng story engineer kay dito gibaw mo yakog tayo si ha na ako ko papelo ko tabang og ihap style asa man so asa nga gilibira gamay rin mapangayon tunga lang mo si tayong ay ayaw ko siya kung gamay lang tunga alam yung sa kabo asa man sa dito dire buyag
Ganito. Bas, diba? Sige, mag-picture sa kuskuan. Picture sa balak ano? Picture ako na trapal nga mong gitaon kay picturean ni engineer. Picture ka na trabaho, picture. Oh. Oh, picture. Oh. Oh, mani. Oh. Complete na oh. Daog. A few moments later. Yo, what's up guys? So, dali na ako. Sumpayan ako ang vlog ganiha guys kay nakusbalay niya. O ako kabiyahe ron kay Uwan. Kani yung Uwan mo ay ato ang kontra basta mag delivery riders ta sa mga motorista ya. Kontra kay Uwan. Wanang wagi ko ka maniho ron. Kuan ta ko kanang panggatas uno sa kuang bugoy. Oh, kani bugoy oh. Oh. Gamay na gatas. Awa na gid ay gatas. Ang utang nila gatas ang kuang. Lah. Li man akong bata oh. Li. Tanaw. Tanaw siya oh. Ang inahan sa tanaw. So, nakutas on guys og salamat sa inyong pagtan-aw diha og sa mga nag-subscribe, thank you. At sa mga kadtong wa pa mag-subscribe, sige subscribe na mo. Kung ilang taman og maayong gabi, God bless ngatong tanan, amping kay ulan.